ka tamasakpan na nagaw? Di lagi nagaw, ako'y bahala. Sige, tara. Boss, biyahe na! Okay na? Good, boss. Larga na ta, boss. Salamat na iturno. Boss, asang ruta ani? Crossing Bada. Ya, mulapos na lang po ko sa Kanto Subida. Ay, sakto. Sakay ko, be. Sige. Sakto. Vera nga diha? Tira. Murag familiar maning sakyanan na. Murag kato maning na masahiro. Addoon ako, be. Excuse me, sir. Di ba na masahiro man ka, sir? Ay! Asa ka? Sa Kanto Subida ko, sir. Sige. Ay, gusto ni mo? Sa center seat o sa front seat? Sa center seat lang ko, sir. Kay basig adarit ka. Ay, grabe po na. Adarit, sige, dali ka mo. Kasi bugi lang dito, dam. Gaw, sao man ikaw, oy nga, wa mo ko'y pliti. Dahil man sa tay, basig na kay kwan. Ako agaw na ko'y kwarta, pero igo na po nag-iplitin ako. Imo kong biyana ni. Mao lagi gaw nya. Kailangan makumuuli ron nya. Mao ra po ning kwarta nako. Unsao ka tanigaw, no? Tama gaw. Unsa may nauna nimo? Kita ka ng lubot sakyanan gaw. Ano man ang lubot sa sakyanan? Adto ka dito, lingawa ang driver. Kaya sikreto kog higda diri sluyo. Di ka tamasakpan na nagaw? Di lagi nagaw, ako'y bahala. Sige, tara. Boss, biyahe na! Sige. Kisay ka ba ni mo? Ako rin lagi isa, boss. Sige, boss. Dali lang ka, boss. Ya, bugi lang dito, boss. Okay na? Good, boss. Larga na ta, boss. Tao din yung seatbelt diya, boss, ha? Ay! Larga na ta, boss. Okay na diya? Okay na, boss.